Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, kumusta na kamong tanan di ano? Karon di ay atong ipadayon ang laing sumpay ni Sugilanon og sa dili pa. Shout out dayno kang Rocky Vlog. Salamat kaayo Lord sa iyong pirming pagpaminaw ug kang Len Sevmen. Thank you kayo sa pagpaminaw. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay ni Sugilanon. Ikaw akong unungan, part 9. Please subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Finoblog. And gave me dignity. Kinsay may baho? Jack. Cool ka lang, ha? Dili ikaw may gipasabot ni Nobi. Gibahoan sa ining dapita. Finoblog. Mamauli na na. Lamig pa itong giluto nga utan ni mama. Taba, inyo ning gitoyo? Ha? Di gid mo makig-uban ako? Of course not. Gilainan lang sa kabuhi si Nobi. Tuwa na ganit siya sa auto, oh. Jack, excuse me. Og sorry gid kayo. Nakaato lang gid. Abi na kong ikasaw na kong kaon Snoopy na. Ug abi na kong mabalitaan ko si Alma nga akong gitabangan ang among negosyo. Well, mayong pagkatol. Niya napaingon nga niya ang bago na kong na-recruit ng investor. Nalain si Jack? Klaro gid. Nakapangutan na ganit siya kung ato ba ko nung gituyo ang nahitabo. Nakakita ka ni Jack? Wow, uy. Gilainan lagi ko sa baho sa ilang sudan. Ingon ani magikuno basta mabdos. Hang today karon? Dugay matingali mawa ang pagpangha sa nagmabdos. Wa pagkani duha ka buwan. Sigurado gyud kong nalain to si Jack. Worried ka sa gibati ron ni Jack? Of course not. Nganong ko tong ma-worried man ko, no? Ato na lang ta mangaon sa ato. Murag lami man tong giutan ni mama. Kay naapagiginamos. Okay, sige. Padaw naman sa dinoong tauli. Abi ko bag nahuman na mugkaon. Gibahoan man ang akong love ma sa restaurant ka mong gisudlan. Maura ba pagduol Jack na mo? Ha? Nag-abot day mo dito ni Jack? Oh, Unya, naibaw siya nga mapdos ka. mitugan kang Jack love nga mabdos ko. Oh, waoy. Ako na siyang giingnan nga gikabuhi ka. Maumidagan kas gawas. Ubos mo gani to. Arbidag sa ibaho. Unsa? Maula gito. Ako siyang gisultihan nga gikabuhi ka. Ano mo kung may bawo siyang mabdus ka ba? Dili bitaw siya may nakapamabdus ni mo. Kunya lang ta maghisgot may tungod di Jack ma. Naapa tong utan ma. Ganahan kay kumukaon. Naaoy, pero ako pang initon. Ginamos ma. Para gito ni mong ginamos nga akong gipalit no be. Love, dili makaayo ni mo nga magsigi kag kaon og parat. Karon pag gani nakapalit si mama. Busa, karon pasab ko magkakaon og ginamos. Dali na, mangaon na ta. Nagbata ba ka? Ay, ikaw gi akong gipaabot. Nahadlo ko nga, hubog ka na saan nga moabot. Dili na karon pa. Ah, labing maayo, Jack. Kinahang lang mo focus ka sa itong negosyo. Aron di ni maimbargo yun ni Alma. Ato kung hagyuon si Alma pa. Patasan pa niya ang lugway sa atong pagbayad. Makabawi ra lagi ta sa atong alkanse. Nganong nakasulti ka man yan? May nakonbinser na ko. New investor pagod. Wow! Biliban na ginako ni Musan. Muro magisuyop lang ni mo mga investors nga imong planuhan. Tungod ni Nindubi pa. Sinobi mo igihimong inspirasyon ni Jack. Gugmang matuon na gyud ka ang gibati sa akong anak. Ay, unsa magkahay kasulti ni Alma kung masayod siya nga
Si Nubi mo igitripan sa akong anak. Kung mahibaw si Alma, dili ka ha diritsoho na hinuon niyang embargo ang among kumpanya. Ako makahagtug-anan si Alma. Gusto na akong pahibawon si Alma aron makapanagang siya. Pero maulagi, kung ako sad siyang tug-anan, embargo na hinuon ang among kumpanya. Na ako siya tug-ani. Kung makabayad na ko sa among utang, bisag katunga lang. Pero, makonsensya man sad ko. Ganang imo man kong gitalikdan. Ha? Imo man kong gitalikdan. Naibawabaya ka nga di ko makatog kung dili ni mo unlanan ang akong bukto na. Katuday ang imong paglarga sa US. Waday ka makatog. Wala ko dito. Nag-alindasay ko eh. Kinahala mo siya at una kong brandy, una kong mahigdas ka ma. Atiksat ka da. Unsa man? Di ka mo to, oh? Kadiyot lang. Ganong mibangon man ka? Unsa man di ka napagakos na ako? Pataka man lang ka. Nakabantay ba ako ni mo, ha? Gikan kong miabot, murag, uga na imong pagtagan ako. Ngano? Doon na kanilain. Ngano ka? Kay baw ka nga nabaguan ko sa ako rong kahimtang. Imo pa kong pasangin nga na. Tingalig ikaw no idunay lain. Love, sorry na good. Kimingaw mong kunin mo. Mo nang gisakitan ko sa dahing imo kong gitalikdan. Ang bata may gusto. Kang bata. O pag hindi makagawa, spoiled naman kayo. Dali na. Hida na to pa na ako. Wano ka masuko na ako. Waoy. Nga nang utang masuko man kunin mo. Sorry na good. Umago ko kay Bao nga kung mga ang usa ka inahan. Pagbuot din is bata. Sige na. Higda na to pa na ako. Morning. Sorry ha. Ha? Sorry sa unsa. Sa nahitabo good ka pi. Okay raw eh. Nakasabot ko nimo. Sa mo tagit tingalig mo dako na ng imong tiyan. Pero may nagyo ko nimong talikdan. Na. Kuyaw madumbulan ang kumagko sa atong baby. Kumidya sa kada. Asa man ka? Anong may bangon man ka? Wala good ko'y trabaho. Ako na mangunay og atiman sa imong kinahanglanon sa office. Wow. Ako na mangunay og timpla sa imong coffee. Akan na. Kana okay kayo ko, ana. Kiganahan na ba kay ko sa mong timpla? Pero kung ikay magluto, di lang ko masugot. Di man sab ko ka maong luto. Pero magpatudlo ko ni mama. Ayaw lagi. Ngano man good? Mainitan unya ang atong baby. Tingaling mang luod na. Di na hinuuna mo gawas. Uy, simpa ko eh. Oh, sam to kong sulti. Uy, sorry. Sorry, love. Sorry gid kaayo. Muna ko ni mo sa kusina ha. Tingalig tuan na si mama. Sige, kaya maligo pasag ko. Okay, andam sa ko sa imong ilisan. Ayaw na. Dili ko gustong mahago ka. Andaman na lang hinuon akong coffee. Kasweet, basduha. Mura magtinud-an na nga magtiayop. May pag-iskis pa. Tuwa na, Salma. Ako na sa imo adtos, ina. Aron makigsulti ni Nobi. Kataghan gud anang kwarta no be. Diin man na nimo. Gihatag ni Alma, ma. Kanang tanan gihatag ni Alma. Dili unta ko mudawat, pero iya magipugos. Ako ning ideposito sa bangko, ma. Panagana ko nun sa may tabo sa mong panag-uuban ni Alma. Ngano, may nabatikdan ka bang kalainan ni Alma? Wow, eh. Pero mas maayo ganang mangandam kong daan.
Hinuon, angay gid kang mangandam. Ako nang andamon ang atong pamahaw, ha? Ay, wa pa makugot, Mama. Nobe, kinahanglan masudlan na imong tiyan. Dali na, mamahaw na ta. Hi. Jack? Flowers for you. Uy, nganong naghago ka gudog dahi ning buwak? Aw, tuwa na ra ba si Alma? Iya man ka ni. Imo na. Unsa? Nganong nakugang man ka? Dawata na, please. Para imo gini, Nobs. May mong magsulti tando, ha? Pwedeng sa laing adlaw lang kamo anhi aron magsulti ta? Lain pagid kay nga akong lawas, Jack. Giatake gid ko sa akong kapuhi. Oh, mao ba? Pwede, Jack? Pwede. Pwede, eh. Nganong di. Di sa gustong mag-antos ka. Okay. Mubalik ko din, ha? Sure. Dawata ko na ni mga flowers. Ay, anong di mo yun makontak si boss na ko kung akong tawagan? Ay, hala, may bagting akong cellphone. Oy, hala, si boss ang nanawag. Boss, dugay ako ni mong nawagod. Nagsugod ang mong klase, Chokes. O nabisig ko. Kumusta mga kong gisugod ni mo? Aw, pati kay boss. Natultulan na nako ang iyang ipuyan. Good. May bonus ka gikan ako, Chukoy. Ay, kanindot. Unya, kanusam na ko madawat, boss. Unya nagmuli ko. O, pagani ko income diri kay nag-eskwela pa. Boss, ang ako ba, boss ba? Kaya tingaling, putbulong ko mama ni mo. Kaya katong, gisundan ako si Nubi, nadugay mo kong balik dirigod. Ayun na nagtagda ang kasaba ni Mama Chokes. Amo ba? Ako mo kong gipasangil, boss, nga, kana si Nubi, boss, itoy. Oh, usa? Oo, iya mo kong naabtan nga, nanggisgot ko sa nga ni Nubi. Kunya, iya kong gipungutan, nagkisa ko nung nas Nubi. Ay, ako lang giinglan, boss, oy, nga, imong itoy nga tuwa sa klinik. Very good. Maayo gid kang tuguna, no, Chokes? Ako na ko ni boss. Pero, boss, boss ba? Sige katang ang maldito dito sa opisina ni Nubi, boss. Kinahanglang bantayan gud nimo si Nubi, Chokes. Ha? Kidding, boss. Unsa man, boss? Uyab na mo ni Nubi? May mo ba, Chokes? Paulit man ang akong gitugo nimo. Kala pagsige pa mo tana. Sige, boss. Sorry. Pero, timan boss, ha? Si Nubi, usa ka itoy. Unsa? Mo na akong ipato ni mama ni mo, boss. Nakadungog lagi siya nga. Nagisgot ko nga ni Nubi. Awa mo kabantay, good. Mo to, ako siyang giingnan nga usa ka itoy si Nubi. Nga si Nubi, arte kayo, pero may magpa-aircon. Mo nang tuwa sa klinik na butang. Okay. Nakasabot ako, Chokes. Ayun kabala ka. Manawag ra ko ni Mama. Kaning boss, nagduda ra ba siya, boss, nga gigamit ang imong sakinan sa kagulingon akong kapritso? Ay kabala ka ni Ana. Ako rin may bawang pasabot ni Mama. Basta ayaw bigil pasagdi si Nubi, ha? Ako rin manawag ni mo. Ha? Oh, Nobe, din ka man anang buwak. Hata ni Jack. Unsa? Uy, ngano iya makang gihatagag buwak? Ambot lang niya. Tingali, mao ni iyang pagpasabot nako. Peace offering ba? Kay gusto mo siyang magkahigalagid mi. Misalig ka atong tawhana. Uy. Kuno sa pag-ila ni Jack sa una namong panagkita, magpapili ni sa akong nauna, ma. Nagminal dito siya nako sa sinugdanan, maldito gid siya sa akong pagtuo. Hinuon. Mahimong mausab na si Jack. May kausaban man gid ang tao. May kausaban ka ang parehas ni Jack, ma? Iyagog kong gibaharan sa una. Nga ako'y iyang panimaslan kundi siya sugto ni Alma. Tingalig na usab ang iyang pagbati. Unsa? Nabalakasad ko sa akong nabantayan ni Jack, Nubi. Unsa'y mahitabo kun unsa, ma? nga ikaw mo igipitik sa kasing-kasing ni Jack. Unsa? Ako gyud gipitik sa iyang kasing-kasing?
Mayong pagpaminaw Matumao sa kang mahigugma Lex tong tawhana? Pinoblog. Nahigugma na siya kang Alma. No. Dili ko mutuo nga nahigugma siya ni Alma. Kwarta rin giapas atong tawhana kang Alma. Oh, Nagpaingon sa pagkabangkaruta ang ilang kumpanya. Nagisigi sila guwang sa mga ginikanan ni Alma o ni Alma mismo. Di na ta magiskot mahitungod ni Ana. Ulos lang tag-antag-aning atong niya sa atong huna-huna. Para nako. Ikaw mo oy mahimong makamata na si Jack sa kamatuoran. Og ikaw mo ay gipitik sa iyang kasing-kasing. Ang nagyud kang mulikay ni atong tawhana, Nubi. Nga naman ko. Mura magmawili kong mupiya ni Nobby. Nalipay ko nga iyang gidawat ang gihatag ng flowers. Mahimo ding mausab-usag ang pinitik sa tong kasing-kasing. Pero, wam sige kong mahigugma ni Alma. Di gid mawa sa kung nauna si Nobby. Dili na kat. Sigurado na ka sa feelings ni mo ni Antong Nobi? Sigurado na gid pa. Siya mo'y gipitik sa kong kasing-kasing. Siya gid. Di tamang ka mabasol sa imorong gibati, pero... Kuyaw Jack, Nga nang kuyaw man. si Nobi maorigi kalib-in ni Alma. Di ba ikaw rin may nagsulti nga mibalin silag puyo o nag-live-in na yun? Oh, Kung mauna, seryoso na ang ilang relasyon. Naan kung may baw si Alma nga may tinguha ka sa pag-angko ni Nobi, dili ka ha masakripisyo nga atong kumpanya. nga nung masakripisyo man. Nga ato mo siyang bayaran. Wa patay ka bayad nga bulto kang Alma. Unsa may imong huna-huna pa. Ayaw na pagseryoso sa iyong feelings nga tong Nobi. Huwata nga mahutda na to bayad si Alma. Una ka mangisog sa pag-angko ni Nobi. Ang ako ding pagbati may mo sakripisyo ini. O nakasiguro ka ba? Ha? Nakasiguro ka ba sab nga may gusto si Nobi ni mo? Nahibaw ko nga kuwang ang kalipay ni Nobi uban kang Alma. Lahi ang kalipay nga ikahatag sa usa ka matuod nga lalaki kaysa sa usa ka tumboy. Jack, dili kay namugos ko ha. Pero unaha-una ang atong negosyo. Una ang imong pagbati ni Nobi. Nakasugod ka na anak. Busa mo hangyo ko. Humana ang imong pagtabang sa atong kumpanya. Ani mo ilabay ang buwak nga hinatag ni Jack. Dili mahimong ibutang na sa altar o sa sala. Tingali makita ni Alma. Nya, dili day makita ni Alma ang maong mga buwak din his basurahan. Ay, tuod no? Na ako nalilabay ni anang maong buwak. Dili sad mahimong masayran ni Jack nga imong gilabay ang buwak. Tingaling mahiubos siya. Ug mahagit na hinuon sa paghimog dautan, bato ka nimo, Nube. Kining ma'am, ako na sa doawan sa Nobi, ha? Ang itoy. Bright pa ni mo, mamoy. Kasabot lagi dahil ko, ma'am. Nakasulti mi si Ronel, Chokoy. O iya akong gipasabot sa iyang gitugon nimo. Aha? Iya kang gitug-anan, ma'am? Oo. Nakinahanglang bantayan gyud nimo si Nobi. Aron dili di masakit og lagsik pa nga makita ni Ronel inigbalik niya. Umaw na, ma'am. Abi na kog gitug-anan na ni siya ni boss. May gisulti ka ba, Chokoy? Ay, wa, mamoy. Wa mong ko'y gisulti, ma'am. Nahala, sige na. Ato anas Nobi. Susiha iyang kahimtang aron lagsik ni inigbalik sa iyang amo. Doon ako'y itugan mo. Ayaw dayon kasuko ha. Unsa may imo itog ana?
Dili lang ko gusto nga doon ako itago nimo. Unsa lagi na mo itugan? Si Jack, Nga naman si Jack? paglakaw nimo, may banos siya sa pag-ani. Nagdag flowers. Unsa? Nagdasyag buwak ug iyang gihatag nako. Peace offering ko no. Kay gusto lagi siya nga magkasuod ming duha. Animal gining tawhan da. Nangita gini gubot ba? Hain man ang buwak. Akong gipalabay ni mama. Mo'y angay atong buwak ka. Nangita gini ni gubot ning tawhan da. Wa man jud nako makita si Nobi. Mugawas ko sa auto, bi. Kinahanglan nga masaya jud ko. Nganong wa pa man mugawas si Nobi. Akong cellphone. Si Alma maning nanawag. Hello, Alma. Unsa ning binuang ni Jack? Ha? Nganong may ari man siya sa mong gipuy-an? Og hatagan og buwak si Nobi. Ay, wa ko'y kasayura ni Ana, Alma. Ipasidad ana biya ka ha. Nga badlunga gina si Jack. Pero wala kung may epekto ang akong paguna-una nimo. Honestly, Alma, wa ko'y kasayura sa gibuhat ni Jack. Ako ha? Nagpugong na bigay gusto ko galingon. Ako mo ay mangayog pasaylo, Alma. Badlunga gid ang imong anak. Kay kung dili, tingaling sheriff na nimo abot sa imong building aron pagpapahawa ninyo. Alma. Kanong imong yung ipadali pagpasod din sa imong opisina pa? Sa man urgent yun? Urgent yun, Jack. Mahitungod di si mong pagpadaag buwak ka, Nobi. Ha? Hangtod ang pagdako buwak ni Nobi, nahibawaan pagid ni Alma? Unsay mo kalibutan kung misubog si Nobi. Nya, unsa isyo? Jack, may bahad si Alma. Nga kundi ka mo hunong pagsamok-samok nila. Sheriff naging mo ani aron pag-imbargo ni atong kumpanya. Unsa? Sheriff yun? Ay, wa tay mahimo, oy. Sa Lex Pino Huwag yung ko makatuman sa akong mga gisaad sa ilang demand letter. Ako may mo atubang ni Alma. Ayaw, ay lalag, Jack. Magdugang lang nagkasuko ni Alma. Kinahanglan masayod si Alma nga hinay-hinay ng mibangon ang atong Pero wa pag yun ta makabayad niya. May mo nga to silang datahan. Please, Jack. Pasagdi una sila sa pagkakaroon, okay? Pasagdi sila. Pero sa gayon nga makaimpas na ta sa itong utang ni Alma, dili ko na ikaw pugngan pa si mong tinguha ni Adtong Nobi. Hala. Wa na din mo trabaho sa Nobi. Ay, liso di da. Kada adlaw na di kong magsigig duaw ni Nobi. Di duaw. Magsigig paantaw ni Nobi. Haskang di malasa. Anong wa na ka mo trabaho sa Nobi, no? Giputbol ka siya. Kinahanglan, masayran ako. Anong wa na siya mo trabaho? Gusto ka nga akong gibuhat nga pagsumbong ni Alma sa pagdagbuwak ni Jack. Pero ang ilang sa tingaling paybaon ako si Alma aron dili ko niya mabasol. Kung si Ronel pa kahit may padana ko buwak, malipay pa ko. No. Wa ko'y angay kalipayan. Wagod may gugma si Ronel na ako. Musa nga nung magkunahon naman ko niya. May pagtingan nga akong cellphone. God! Si Ronel ang nanawag. Ako kaning tubagon. God! Ako ba kaning tubagon? Napahong. Tingali gilaya sa pagpinaabot. Ako ka siyang tawgon. Niyara ba ka din ni Love? Love? Nangita ka na ako? Of course. Mawa ka gani sa kong pananaw. Pangitaon tigid ka.
Doon na ka ba'y gustong tawgon? Uwa, uy. Imo mong gunang gigunitan mo sa phone. Ako lang giling ang nanghitabo dito sa office. Sa diyang nanangit kung dili na mo trabaho. Okay. Ayaw na pag-unaan na, anak, love. Mas stress ka lang. Tingaling makadaot na sa tong anak. Gimingaw na ko. Kang kinsa? Sa akong mga office mates. Talawan mo ko. Nanawag ko niya pero wala na ko ipadayon. Ay noon. Wala ko niya to baga. Pero klaro na lang na nagpaabot siya na ako'y muuna sa pag-grade niya. Mitalaw mo ko. Doon na ka ako'y pagbati ni Nobi. No. Wa ko'y pagbati niya. Naluoy lang ikaw ni Nobi. Pero, mabdos na ka siya. Mas maayo tingali nga muban ka na ako sa office. Uy, magunsaman ko dito. Magsigigtan-aw na ako. Na, ani lang ko din uy. Nakapahuway pa ko. Ano tingalig sa mukon kang Jack. Kana ko na ako siyang atubangon inig-ani niya. Ay, mas stress di ko magtanaw sa iyang naong. Kiyawa na eh. Tingalig dilita makakita sa una na tong anak ha. Sus, grabe sad ni mo. Aron dili ko ma-stress, dili lang gi ko maatupag niya. Si mama rin akong pagawason. Nang hagit gining Jack da. Ikaw na hinuoy ma-stress ni Jack. Hindi lagi na ako tuyoon ba? Mubukal gid akong dugo nga makakita atong tawhan na eh. High blood ra pa ka. Na, sige na. Mga tuog na tao eh. Sige tagis ko tatong Jack. Tingaling magdamgo ko niya nga ako sing gipakulata sa akong mga tao. Love, makahimo ka, anak. Dili uy. Dali na. Mga tuog na ta. Hay. Di man ako makontak si boss na ako kung ako'y manawag niya. Ano ka? May manawag siya na ako ronda. Aron, may bawaan niya. Nga, wa na mo trabaho si Nobi. Uy, hala. Akong sipon. Uy, hala. Si boss. Hay, salamat. Boss! Hinaya ng tingog ni mo, Chuks, ka tingali madunggan ng mama. Ay, kabla ka, boss. Di mo kwarto. Di makadungog si mama ni mo, boss. Boss, anong di man ka na ko makontak, boss? Ako rin manawag ni mo. Kaya sahi, may bilhin akong cellphone. Ngayon sa may balita diya, ha? Boss, kining, boss. Wa na magtrabaho si Nobi sa iyahang gitrabahoan, boss. Ha? Ngayon ko no? Hay. Lisura na ito bago ng pangutana, boss, uy. Kaya anong naiba ang magkangawaan siya magtrabaho? Kuan mo, boss. Sa pila ka adlaw nga, sige kong bantay niya. Wa na ako siya makita. Mauto nga, nangisog lang yung pangutana sa guard. Mao lagi na, wa na siya mo trabaho. Huwag di ka mangutana sa guard. Kuan mo, boss, hadlok mo, boss. Kaysa diyang, nagsusi ko nga nung, wa na snobe, itanaw mo kong maayo sa guard, boss. Nangutanag, ano ko nung nagsusi ko. Sige lang. Adtuan na lang sa ila. Ug kung mahimo gani, pagsusi, ganun wa siya mo trabaho. Sige, boss. Ako nang buhato, boss. Kining, boss. Ayaw na lang pagdagan pagpangutana. Tumaan na lang gid akong gisugo nimo. Okay? Unya, manawag na ko nimo. Bye. Boss! Uy, giputol man dayon. Busy yung tingaling akong boss dito sa laing nasud. Pero, nganong interesado mo siyang Nobi, no? Nga, kuha naman din sila relasyon. Ma, Ngano, Alma? muanhi gani si Jack. Kung mahimo, ayog patuba nga sinubi niya ha. Maayo lang lagi kung ako'y unang makakita niya. Basta makadungog lang gani mo hunong sa auto.
Ayaw na lupagaw sa Sinobi. O kung magdasig buwak, ayaw daw ata. Unyag mamugos. Ay labay sa tubangan. Dili tingali ko makahimo ni Ana Alma. Tingalig manghagis hinuon. Litsi bisa ng tawhan na, eh. Ano pa di magikuhunungan is pagsamok? Dako tingali na siya gugma nimo. Dili ako may ang target, ma. Ang among kwarta. Jack, bulakaw ka na? Mag-opisina. Buwangyo lang ko ni Musan. Ayaw lang usba ang pagpadag flowers gantong nobi. Oh, nga anong magbuot ka man pa? May hangyo si Alma nako nga hunungon mo na ang pagpadag flowers kang Mayong nobi. pagbuminaw sa Maura Lex bugtong paagi Pinoy para na ako Vlog. pa. Nga ipamatuod ko niya nga seryoso ko sa kong pagbati. Pero Jack, naibaw kayo gadako patag-utang ni Alma. Og sinubi kalibin ro ni Alma. Sa ako nagikay mo nimo. Tingalig kalitan lang ta sa pag-embargo ni Alma sa atong kumpanya. Makikisulti ko ni Alma. O sa may imong tuyo ni Alma. Ako siya sultihan. Nga hinay-hinay nang mibangon ang atong kompanya. Nga mabayran na nato siya sa hinay-hinay nga paagi. Nagtuo ka kaha nga musugod si Alma nga hinahinayin nato siyag bayad. Daghan ang higayon nga gilugwayan ta ni Alma sa atong pagbayad. Bisag kinilay imong una-unaon siya. Dili mahimong butan niya nga kung kasing-kasing pa. Jack, Basta, makigsulti ko ni Alma. Come in. Wa ba ko magkasamok nimo? Come in. Salamat sa paghatag mo na kong higayon. Have a seat. Oh, thank you. Ngano ni amo ka, Jack? Tungod kay importante nga kong tuyo nimo. Go ahead. Hinahinay nang nakabangon ang among negosyo. Doon na nami mga bagong investors. Ug ang uban namong daang investors, mibalik na sa. Oh? Good to hear that. Onya? Unsa may mong gianhi? Sorry sa akong pagsamok-samok nimo kaniadto. Okay ra na. Part of our life nga masayop ta. Tingali. Pero ning higayon, ha? Dili na sayo pag akong gibuhat, Alma. Unsay buot may pasabot? Naibaw ka ba? Kinsay naghatag na inspirasyon aron mo balik og tabangan ang among kompanya? Wa ko masayo, Jack. Pero kung imo ko natug-ana na, then mo na higayon nga masayod ko. Alma, gamay na lang ang panahon ang akong pangayoon nimo aron mabayran ka sa among utang. I need the money now. Badly. You're just kidding. I'm serious, Jack. Nakasa negosyo. Maong nahibaw ka nga dunay ups and downs ang negosyo. And I begin to feel nga natarog ron ang among negosyo. Busa, maningil na misa nakautang namo. O kung dili makabayad, embargoho na mo ang mong kumpanya. Alma, sorry. Pero, maupalay pagbangon sa mong negosyo. Hinaot unta nga, imuming masabtan. Dugay na akong nagsigig sabot sa iyong sitwasyon, Jack. Dili ka na makamahay na ako. Kung maningil na ako. Alma, mubayad man. Then bayrin ako sa tanan ninyong nahuwam. Alma, ayaw na may pita pag-ayaw. Huh? Pagpiit ba din na nga? Almost 5 years na ang inyong utang sa among kumpanya? O gani nakapuno pa man gani imong amahan? That money, Jack. Not play money. Nakasabot ka. But please. Last na lang ng higayon nga muhangyo ko. Karon pa ko
hangyo nimo. Okay. Sige. Tugutan di ka sa imong gihangyo nako. Mahimong dili ko dali-dalion ang pagpaningil ninyo. Kana kon mutuman ka sa akong gusto. Ah, unsa man ka na, ha? Hunungan na ang pag-adto ni Musbay. Napakay pada og flowers? Abi mo siya naglagot pa ako sa mong gibuhat. Naibaw ka na gyud nga nag-live-in na mi Sinopi. Busa dili ko gusto mausbo nimo ang pag-adto pa ni Musbay. Ug hatagan mo bouquet of flowers Sinopi. Respetuhi sa damong panagtipon, Jack. Alma, nahibaw ka gyud. Dili mo kamanduan na ang pinitik sa mong kasing-kasing, right? Antod gani ko, wagit ko magtuo nga nahimong seryoso ang tinguha ko ni Nobby. Stop that nonsense feeling, Jack. Alma, please. Tuhoy ko. Seryoso ko sa kong tinguha ni Nobby. Pero ako na sing gika-live-in. Yeah, I know. Pero ay kabala ka. Dili ko man siya pugson. Aw, kung magkatukma ang among feelings, labanan ko kini. Are you crazy? No, I'm not. Siguro na ko sa kong gibati ni Nobby. Og, kung si Nobby, doon ay pagtanaw na ko. If we have the same feeling, I will fight for it. Then I'll see you in court. Alma, sabtang akong gisulti. Dili ko mamugos. Kung way gusto sinubi na ko, aw surrender ko. Pero kung nahigugma sabsiyan ako, mo na akong giingon nimo, ngalabanan ko gyud ang among pagbati. Mapakyas ka lang, Jack. Are you sure? Sa ako nang gikaingon nimo. Respetuhi ang akong gikinahanglan. Naibaw ka nang nag-live-in naming duha Sinopi. Nga kung buot sabton, magtiayo nami. O kung mapadayon pa gani kasi mong tinguha kang Nobi. Mangayon na lang kong daang pasaylo si mo amahan. Mag-abot kita sa korte. Pilde yun ang pobre, no? Kada kung suberbiyo ka nga pagkapobre. Okay. Okay, magsabot ang maayo. Di sa mahimong basta na lang mawa ang akong hinaguan. Ang sabote may pasabot. Di ko na samukon si Nobby. Oh. Pero wala magpasabot. Nga patyon ko usab ang akong pagbati nga to niya. Gugmang matuod ang gibati ko niya, Alma. Sinubi na mo desisyon, anak. Pero ipaniguro na ko nimo. Nga dili ikaw may pilion ni Nobi. Magipabot kong bisita. Oh, well. Okay. Basta may ani ko with good intention. Gusto lang kong pasabton ka unsay niya sa kong kasing-kasing. Dili ko mabugo sa pagkakaroon sa akong gibati nga ito ni Nobby. Pero di sa kumusaan nga pat yun ko ni pagbati. Good day, Alma. Puang ka, Jack. Bisag unsaon. Bisag unsaon mong pagpakig-away nako. Wa kay daganan. Ikaw kay pilion ni Nobi. Mamatay rin sakit niya inahan. Gawas pa. Doon na nami anak si Nobi. Mura naman yun kong gihagit sa tumboy. Hinoon, nakapabor siya kay daghan magkwarta. Kinahanglang paninguhaon kung makapangita pa ko mga bagong investors. Aron mabayran ko dayon ang tumboy. Sa higayon nga ako na siyang mabayran.
Di na siya makabuot sa akong pagpanguyab ni Nobe. Sa Lex Pinoblog. Hey, Jack! Sumilit ang buli mo! Nagsalig lang itong tumbuyas iyang sapi. Nagkita mo? Ako siyang giadto sa iyang opisina. Uy, kung sabay mo kibuhat dito? Ano bang hadlok ka magigayo niya? Natural na mahadlo kung masuko sa nato. Mangimbalgor ba na siya? Wa kayong angay kabalakan. Misurrender na ko. Og sim, buot mo ipasabot. Misaad ako niya. Nga di ko nasamukon si Nobe. Tiluod ba, Jack? Good. Mo kinay, mayo kinakahunula ka niya. Pero, sa pagkakaroon lang na, Usa. hindi pa ta makabayad sa atong utang. Ah. Pero paninguhaon gid nako nga maangkon ko si Nobe. Yun na. Also, man. Nahigugma sa kana si Nobel mo. Sa pagkakaroon mahimong wa pa makita ni Nobe ang akong pagkaseryoso. Pero lalaki kong tinud-anay pa. Magkahatag ko niya hingpit nga kalipay. Pero doon naman kay sakit ang inahan ni Nobel og si Alma mo'y ni gasto nini. Usa-usa may mo ikalaban na ng Alma. Sa pagkakaroon wa pa ko niya. Pero kung makaboylo ako, bahala nag-unsa ka kwartahan na sa Alma. Mo-fight kid ko pa. Sa ako nang gikaingon ni mo, ang kunon ko gyud si Nobe. Ay, salamat. Nganong nagpasalamat man ka, ma? Wa mo anhi si Jack. Nagpaabot ay kaniya. Kisa may ganahang mo anhi siya, oy. Pero nahibaw ka na bitaw atong tawhana, murag doon na ispiya. Iniglakaw ni Alma, muabot sad siya. Wa siya espiya, ma. Naganto siya guwat nga mulabay siya ang giat nga si Alma. Una siya mo ani. Ay, maayos sa dili malaos ang iyang buwak nga ihatag ni mo, no? Bisagon sa paybuhato ni Jack. Dili mahitabo nga siya akong pilion. Nagkaila na kayo ko siyang pagkatao. Magtito, barumpado. Oh, huy, halala, may sakinan. Nubi, tago na yun, Nubi. Tingali si Jack na nang miabot. Ano pang napulos Jack man ang gina-una maoy? Busi naman to sa ato. Si Alma to. Oh, ay, unsa di ay. Nakauli ko gahatong skibuhat atong Jack. Kay, unsa may iyang gibuhat? Niyato siya sa opisina. Og nang hagit. Unsa may iyang gihagit? Iya ka laging angkunon. Unsa? Oh, nahiyabag siya? O sa pagtuon niya ni Nobe duwaan? O muni ka ba hinuon nga siguroon niyang angkon? Nahigugma lagi ko no siya ni mo, love. Unya, nagugma di ko niya. Tinuo ko. Tingalig iyak kang kidnapon. Unya luguson. Aw, iya ganin ang buhaton. Patyon gina ko siya. Love, Basta ikay binuangan, love. Dili ko managanang pag-utang siyang kinabuhi. Ayaw ko ging na nga mamalhin na sa tagpuyo. Dili ta mamalhin, ma. Hinoon, ako gid silang gipaninglan sa ilang utang. Nahadlok tingaling barumbado. Mihangyo siya nga hatagan ako sila gamay higayon. Kanang makabayad na gid sila silang utang. unyag makabayat yun, love. Ako di ay og ang atong baby ang masakripisyo. Ayaw kahadlok, anak, love. Kanusa pa ka na sila makabayad, anak. Ako sing gihulga nga kung dili ko makapaabot kanus ako nila bayri. Sa korte na lang yun may mag-abot. Ayay. Kadaghamang iskina nga agianan paingon silang nubi, wey. Ha? O baka na iskina, no? Ako di mao, ang bayad sa kagi, wey. Ay, buha nga. Wasa kong makatimaan sa iskina na.
Ako mong dato nga. Ako na siyang masundan ba? Ay, mao naman yung tatwa. Ay, bahala na eh. Kaysa, kasabaan ko sa amo ani. Nihigayon na. Ako yung timana ng mga eskina nga padong silang subdivision. Dato mo na ni Snoopy. Uyab na ka ni siya sa kumbos, no? Ay, bahalag na unsa na sila eh. Basta kay, matuman lang dyan ako ang gisugo sa kumbos. Oh, Jack. Ano yung problema, ha? Wa man pa. Kaya nga nung nag-inom man ka ng brandy, ha? O, hapit na mo ganay na mahurutang usa ka botilya. Bawa lang sa kung kamingaw ni Nubi. Seryoso, gigadi ay sa imong pagbati ni Nobi. Kung saan mo pagtuo pa? Duwa-duwa ni nga ako. Nga pareha sa kong tinguha ni Alma? Shit. Ay, Jack. Ibuinas lang ka pa. Ma? Seryoso ko ni Nubi. Inungdan, nagihugtan ko pagtuman ang hagit ni atong Alma nako. Mao lagi, Jack. Dili mahimong ikaw ray mahigugma. Kinahanglang mahigugma sa nimos Nobi. Nasayod ko nga dali ko rang maangkon si Nubi. Kung doon na lang ko'y kwarta. Naong dig sapis, Nobi. Ayaw tumaya si Nubi pa. Oh, namunit ko sa tomboy kay masakit to ng iyang inahan. Pero dili na ang ugsapi si Nubi. Naingon lang siya niya na. Tungod kay gikinahanglan niya ang iyang inahan. Gikasulti ko ang inahan ni Nubi. Oh. Oh, ginubig ra mo guna nimong brandisan. Naunsa naman Ayaw tao ka? pagbuot! Good! Jack! Sige. Pida. Sakripisyo ni nga akong gibuhat pa. Timan eh. Sakripisyo tungod kay kun dili pa tungod ni Nubi. Dili ko maninguha pagbangon sa itong negosyo. Tungod ni pisting negosyo, naamong ang akong kasing-kasing. Jack! Ay, salamat. Ay, salamat. Natultulan dyan ako ilang Nobi. Maog yun eh. Maog yun eh. Awa dyan ko masaag kay. Ako mang nakita si Nobi nga. May gawa sila. May sagani ni kay doon na sila'y cute nga tindahan din ni silang subdivision. Cute kay sila-sila na may mamalit. Muling ko nung kunya. Unya, mag-order-order ko nung kog soup drinks. Unya, parisa na kog ka ng cupcake. Daog na. Gutom-gutom sa gamay na. Pero, nalipay lang ko nga ako yun nakita si Nubi nga bigawa silang bahay. Mamos ko kayong bayana na. May lakaw yun, talab. Dili ka mo balik sa office? Da, wala ko ganahi eh. Pagilis na. Asa man ta? Sa mall. Mamalit ang mga gamit sa bata. Ingon man ko na. Grabe, sad ka. Ha? Nga naman. Gusto ka nang mupalit og kuna? Papaganit ang masahe doon sa gender ining akong gisapak. O kung makapalit ang pink niya, lalaki niya itong anak. O ilisan ko. Huwag ipili ang kwarta sa mga dato, no? Dali, kayo mailisan. Pero ang pobre taon, magmantinir lang og kuna nga ginama sa kahoy. Mayong pagpaminaw sa Lex Dili ko gusto nga magdako ang Pinoy. atong anak nga ahaw sa kapritso. Nagdako ko nga ingon ana. Nga pinatuyangan ko sa akong mga ginikanan. Unya ako, nagdako man sa kapobrehon. Maugani nga sayong namatay si Papa. Kay nadatugan sa kahoy sa dihang naputol ang crane nga nagbira sa mga kahoy. Love, mahimo ba? Ayaw na sige balik, be. Nakadungog na ko, ana. Ug mo na hinungdan nga, misamot ang akong gugmani mo.
Gusto kong ipalayo ka sa kakabos. Diin ka mong tako. Dili man ko kumalimot. Ayaw na lagi pagsigighandom, ana. Sige na, pag-ilis na. Maglakaw na ta. Sige, mag-ilis na ako kayot. Uy, hala. Hala. Muna manglakaw sila si Nubi. Tuwa na siya. Bisakay na siya sa auto. O, kinsam na yung kuyog. Babae, sad. Pero, mura magtumboy. Mangutan ako sa tindera ining kamay tindahan, ha? Dudayo ko sa kuyog Nubi, da. Oh, wala. Unsa man tong kuyog ni Nubi? Tukbo yun to? Kinalang nga masayo din ni si boss. Nga tumboy di ay ang gikauban ni Nubi sa ilang gipuyan. Mga ka-listeners, mga ka-followers, og sunda ang laing sumpay ning sugilanon. Ikaw akong unungan. O palihog na ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Og salamat kayo no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.